ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mayat kayam no itimplaan data iti kapta. Intimplahan ka lang iti kapay. Kastangunay nga isang mo kanya kang kain. Paray! Harintay! Aniya, dito akong pare kung ta umunapay ko mga igop ko kit agpukpuk ka maidirwar. Ganda siguro masapol na Paray! Harintay! Ay! Apay! Bigat nga umay kaagpuk-kapukaw. Diyak pa'y nagkape. Mabalay nga mo nagparay. Nakaunag kan. Magikapi ako mamod paray. Itimplaan na kan ni Kwarog. Ala Kwarog, itimplaan ni pare ba daw? Wait lang. Agtugaw ka. Ay na. Makaung-ungetag kay paray. Ay madamdaman taon. Madi no bigbigat nga agungat ka. Anto yung tikapay, tataba daw. Ay na. Nagmayatay, di makikapay. Umigo pa man. Wala, tapno may katungot mo. Ay na. No, dapay ko mapandisal, paray. May mayat maday. Ala, yalaan na ka iti pandisal. Mabit lang, tataba daw. Mangalak iti pandisal mau. Urayam ti pandisal. Wait, paray. Itatanalpas ka na nagkapay. Nangan kapayan iti pamigat dito'y balay. Ay, thank you, paray. Nabsugat. Medita. Ay, ala, ibaga mo ti rantam. Ay, mabalin ko nga ibaga, paray. Ay, darasam nasken amaamwak, sakbay amapanak iji barangay haul. Wen, ibaga kon, paray. Na, apa iti makder ka ngay, saka nagbanikas. Agunget gaya man, paray. Ha? Agunget ka? Pagronda ang magmaddag iti tanod mo, paray. Tinakawan da kami, dirabe. Anyat tinakaw da. Talo akaban nga Eric, titinakaw da. Ay, agasam dats! Baybayan yun sa may dito barangay yaw. Da kayong opisyalis ti barangay. Nangrunaking ka, paray. Ay, kalma, pare, kalma. Ay, saan na ka basta-basta pagkalkalmahin, paray? Agasam da titinakaw da at talo akaban nga Eric ngay. Ay, payabak dagiti tanod ita. Wait, naskin lang. Tapno may sublay, talo akaban nga Eric ko, paray. Tandaan talo akaban nga Eric. Agung-unget ni Kapitan. Tapang ikagawad. Napan kano nagreklamo ni kabadong ijibalay da itay bigbigat. Natakaw kano nga medyo talo akaban nga Eric da dita balay da. Awan mo ti mataktakawan dito'y barangay tayaw. Isulang, mate. Mas daawak nga ron mat. Nakapadlak kano medyo nang idulinan da kadagisay nga Eric. Imposible mo't Iso amapan kayo amin at anod iji barangay hall. Takasarita na kayo ni Kapitan. Ay, sigurado man na maungtan kami. Ship! Kunak no, ungtan na tayo ni Kapitanan. Kahit, ungtan da tayo. Agungat ti kasta. Iwaras-waras na lang ti panagkita na. Kan agbus-busing ardi ay agung namat. Kasta no agungat ni Uncle Kao. Kasta nga agungat? Wang, imbag ata kasta lang. Dagiti daddo mga kapitan, bumukaw da. Ay, naulay makgayam ni Kapitan no agungat. Dalpas ako na nagungat. Dalpas ko ni Kapitanan. Kunak tumot kan ka. Ay, mayat gayam no agungat ni Kapitan. Ay, naguli mo ka, tada pa ibagana. Ay, mulmulagatan na tayo. Tada ibagana. Ay, naawatan dyan, di bagak. Ay, Kapitan. Ay, adya imbagap, Kapitan. Apay, di yun naawatan. Awan mat. Wan ko namlatan. Sakto latan ti mangipalawag kan kainton madamdama. Ay, un gayam, Kapitan. Naawatan mi. Approve. Kinaawatan tayo na. Nawag, Kapitan. Nawatan mi. Sige. Agawin kayo. Kahit namnamag. Sana na maulit pa. Nga da matakawa. Ay, diyak maawatan. Diyak ko na mga imbaga ni Kapitan. Awan mat nang nangag ko. Siyakat na awatak amin nga inmulagat na. Un ataka anak-anak ka. Siyak nga katawan na awatak. Di ko na. Takwatin tayo no asino ti agtatakaw dito'y barangay. Katawan mo ti agtaktakaw. Kat no natakawan ni tata ba daw itirabi Ay, talo ka ba nga irik ka now?
Apay nga iso na lang. Di ko nangarod ni Angkal. Saan tayo nga urayan ang manayunan pa'y dagiti matakawan? Imbaga ni Kapitan diyata. Gatuwain. Apay nga min nga sa ngagsaw mat ni Kapitan nga mulagatan na tayo lang mat. Kas di ti kabarbaro nga style ti panakisarita na itan. Mata sa mata. Kasta gayam ti kaya tasawan ti mata sa mata. Iti ababaapan nao. Agkamata. Uy, katno sakit mat diyatan. Oy, di naksuruan tungan. Apay, napanam, binirbiro ka bigbigat. Adalag na panak. Nakaringa kawan kamutan. Nayaw-awan mun sa manunday ta panunot mo. Ay, saan mo da? Nayaw-awan na sasawang may. Mapanak di tatersina ni Marikwanang. Tay naggumatang itirika daw. Siya ako na, di mapan gumadang. Saan? Siya. Malipatam tumanon di gatangong. Kita niya ngayon nga rutaraminag. Dito'y kalaang balay. Ay, unay mo daytan ngay. Di mo ipapilit ti rumwar ba daw? Ni kumabadong ko ti ibaon ko arumwar. Ngam sabalin tumanon ti gatangon na. Kano nagsapamot arimwar di ta balayaw? Damdamaga nga raud no sa dino tinapanan na. Ngam di namot kayat nga ibaga. Saan na nga imbagaan na pan, iti balay da kapitan? Na, anya nga iti inaramid na di ta balay da kapitan? Kano imbaga ni kapitan, anatakawan kayo kanaw? Natakawan kamay? Talo kano akaban nga Eric, tinatakaw di ta balayaw, idi rabi eh. Anya? Iso ang nagdanag adagos ni kapitan. Ita, pinaayaban na amin dagiti tanod. Sigurado nga inungungtan na ida. Ay, kaasi mo dagita atanod maray. Uray da kami akagawad. Sigurado ang maungtan kami. Ay sige maray, agawid akaw. Kadya ngay gatgatangam arika daw. Ay saanan, agawid akaw. Badong! Apay, aya. Apay! Napan mo yung bagakin ni Kapitan, anatakawan ta iti talo akaban nga iray? Kituin, mate. Iti nakariinga kita'y bigat. Awanay, nagiti talo akaban nga erikta. Kano napantain lako jay ilay, idi namin san alawas. Adaya mo't inlaklako ta. Kano adapay lang, kanyak di pinaglakon ta. Ayan na. Adda dito'y bulsa. Ay, kita ang manupod-numod laing. Dito'y manay, Sagsasangaribo mo ta. Ay, ikan na mga rudin ay, di kwartak. Hagtala ka. Tila mapan mo ibagbagakin ni Kapitan. Nalipatak ngayon lako tagayam Unak no tinakaw da. Saan kami ang nakatagari, idi inungong tanda kami ni Kapitan. Kasi gayam no agungot. Ay, kasjay na talaga, kagawad. Kinita na kami amin asag gaysa. Miningmingan na dagiti ropropa may. Sana kami kinita nga agpababa agpangataw. Kahit, anya nga timbagana. Awa mo imbagbagana. Or-orayan mi nga rod a pagsasawan na kami. Ngamawan mo't na oray mi asa una. Aw, kasano nga rod nga ibagayo nga inungtan na kayaw? Nawan mo timbagana. Iso tinang ibaga mo laang analpasan na nagungat. Talaga kasta ni Uncle Kuitan, kagawad. Kasta ti kabarbaro nga style na no agungat. Mangantan porog. Ito na. Itay pa yan nakadasar dagiti makan. Agsubo ako nakasda. Kapitan! Naimot na natuyang day, jay. Unay mo daytan. Tayran natin pa yung mangantapit. Hey! Yung nakadiayaban. Ang mga nuad damot na patag nga ibagana ka ng kangkay. Ni Kapitan nga ikwaraw. Antay di kusina. Mangrugi kami kumanamangan nga madakamutain. Ay, nagmayatin no kasta. Uy, umay kan sa lang mo't makipangan. Saan mo? Talaga lang adda kayat ko nga ibagakin ni Kapitan. Umay ka nga rudain. Mangan kamutain, tada kamut langain. Mabalain ko araw. Ay katuna, umay kan, di kagbabain. Mabain ako mako. Mabain ka now. Ay, sige man lang, tangay pilitin na. Makipanganak ka. Ay
Nagmayat gayam ti makipangan dito'y balayaw, Kapitan. Wen Ngam kababain mo, no kanayunag ti makipangan dito'y balayaw. Saan ka na, Kapitan? Ay, umay kalata. Wala, no isuti ko nam, Kapitan. Ay, anya di ko na mga ibagam. Ay, wen, Kapitan. Dandanimot tin nalipatan gerantak nga ibaga. Ay, tangay nabsukan, ibagam mo na. Ay, ko ngamin, Kapitan. Ni badungkaw. Apay, di mo kunain at tinakaw na. Pagan ano da ngay mo't atakawon ni badungkaw. Ha! Oray man pa'y ipatakaw kaw. Awan mayat amang takaw kun kwa na. Imbay nanto pa imbaga anatakaw titalo kaban nga irikyaw. Iso nga rod day ta, ti umay ko ibaga kun ka, Kapitan. Ha? Tajay talo kaban nga irikmay. Saan dati nakaw? Anya nga ron ngay? Inla ko may, Kapitan. Yay, in-report na at natakaw. Nakabawan na siguro ang Kapitan. Amumutan ni badungkaw, lumakayon. Adong dagiti malilipatan na. Sa painong takdagiti tanod kan kakagawan. Ay. Una yun apan nakailawan nyo, Kapitan. Ay, kasano pa'y ama ibabawik di ungat ko ngay. Ay, ni badung ko ati ungtam, Kapitan. Hasta una ti buwan-buwan ukan puyat tayo nga nagrun-run dia. Saan matgayam nga natakaw di irek ni tatabuya diyong. Nakabawan na lagaya mga inlako da. Makabawan nga. Pa'y mabualain, pinarigat na tayo. Isumati ko na kinianggal ka. Nagrigat pa'y matimako silapan. Masabat ko lang di tatatabadaw. Saan nga kamkamali nga cross ti dialan me. Kita mo? Ha? Ni tatabadaw nga. Ay, uwan. Ay, timing ta. Agkikita tayo. Makaungat ang aon. Ay, makaungtak matman. Meow! Ay, abak. Ay. Tatabadaw! Ne. Timaliyaw matan. Umay dito'y ayan ta. Ada mat igam ng ice cream. Ha? 2. Makakaungat kami kan tatabadaw. Ay. Kapay nga imbagam nga natakawan kayo nga sa anggayam. Amom ka di. Inungungtan na kami ng anggal babagan iti ko silap. Ay, dispensarin nyo ka din Kastoy ti lumakay nga main. Lumakay kayong tumait. Mapadasan yung tumait ti agkabawa kas kanyak. Ice cream yaw. Sagay-sakay yaw. Ship, awatan ta. Ay, katuna. Ice cream ko naman. Ay, awatan. Makay na ice cream. Pakawanan da kan tatabadaw. Ang niya, di mo ulitin ti agipulong-pulong no di mo pa'y siguradaw. Tapnosan kami amongtan. Agkapi ka inting tanasamit kan medyo napait ti kape. Agkapi akakastoy. Aray! Arinteng! Ay, umay ka manin makikapay. Amok, isuti kayat mo. Ay, umunog ako na paray. Ay, ala, agtiplakan. Tani, ada na panan ni Banang. Ay, ada umay ko ibagaking ka paray. Di mo kunain nga damanan natakaw idi balayaw. Ay, saan aday ta? Ti umay ko ibaga. Anyang karon? Umay ko ibaga. Nagapit kami manay ni Tirek. Amom, numano akaban? Manaw? 5 akaban paray. Kat gaputan na libtak ka, Kapitan. Kukuha mo, di may sa akaban. Ay, mayat Ay, mabit lang. Ta itimpla ang ka itikapim. Agtugaw ka dito. Ala, bumawi ka, tatabadong. Tainton na minsan, kita ang payan na imbag ti pasama. Sakbay ngayon kaagi-report, kini Kapitan. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami,
Iting kay panagdangag.